kanang muadto kog laing mga lugar nya magmisa ba or maghatag og talk, nighuman gidayog misa, human sa akong talk, picture gidayon, siging picture. Gabi paghuman sa atong midnight mass, dugay-dugay yung pinicturay nya moingon dayon sila pagsulti, sige manggugog tan-aw nimo sa Facebook pader, sa YouTube nya lingaw kay kunimo mo na karon di na gid ni cellphone, di na gid ni YouTube lang, personal na gid kang nakita. Magsige dayon og pa-picture, magsige kupot-kupot, ngay uban muhalok gyud. Ako lang sang agwantahon no kay panagsarabi sa ta hagkan nay uban mugakos padir pagaksa ko nimo, ako lang sang agwantahon gyapon ngano man kay nakapahimos sila, kay nalipay sila, kay nakatagamtam sila sa atong gamay nga kaayuhan nga napaambit nila. Lingiyay mong tupad ing nanalipay kanako, ing na ba nalipay ba kanako, ing na ba kanang imong tupad ba pangutan ag nalipay ba siya nimo na matud pa sa atong ebanghelyo mga igsoon, ang tanan nabuhat pinaagi sa pulong. Ang tanan way nabuhat sa tibuok universo, magamay man og madako, nothing is created without Him, ang pulong. Nalipay ba mo nga naay hangin? Nalipay mo nga naay adlaw? Nalipay ba mo nga naay yuta? Nalipay mo nga naay mga tanom? Nalipay mo nga naamoy naong? Naamoy buhok? Naamoy mata? And everything. Kining tanan hinimo nis Ginoo, pero subok palandungon kay pag-ingon diri niya ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Pag-abot niya dinhi sa kalibutan, gisalikway siya sa kalibutan, gipatay pagit siya sa kalibutan. Gilingay mong tupad na di ka mo patay sa Ginoo, nawa ka magpatay sa Ginoo. Inigkis-kis ni mo ang imong kilay, ni-appreciate pa ka sa hinimo sa Ginoo o imo siyang gipatay. Pag-color ni mo anang imong buhok, gi-appreciate, gidawat pa nimo ang Ginoo nga naghimo ana o imong gipatay. Pagpaputi anang imong naong, pagpalaygit nimo, pagpabasiktomi, pag-abortion, paggamit anang mga pills, kondom, pag-transplant anang imong genital organ, imo pang gidawat ang Ginoo o imo nang gipatay. Sa imong pagsalikway anang imong silingan, kanang imong igsuon, nga wa na nimo tinggi karon, tungod lang anang kwarta, tungod lang anang inyong panaglalis. Ang Ginoo nga naghimo ana nga imong gisalikway, nga imong gidumtan, gitawag nimo kaaway, imong gidawat o imong gisalikway? Tubag, kusga. Hastang pari nga naghumili, ako lagi nang giklaro, di na ninyo tubagon, gisalikway gyapon. Ingon ana ang kalibutan, ingon ana ta kahipokrito, nalipay kuno ta nga nagpahimo sa hinatag sa Ginoo, apan isalikway nato ang naghatag niini. Yano kay tang mo salikway, masuko pagitag hisgutan ang atong mga sayop. Masuko. Patyon pagid nato ang muhisgot sa atong sayop. Mao na nahitabo si Juan nga magbubunyag,
nga nagsigig hisgot sa sayop ni Herodes o ni Herodias, gipatay. Si Jesus nga nagsigig hisgot sa mga sayop sa mga pari, sa mga parisiyo, sa mga iskriba o generally sa katawhan, gipatay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Inakanas Father ba, magsigig hisgot sa atong sayop, ato ng patyon. Ingna ka na atong patyon. Ana. Mao na, nganong naingon ani man kay mao gid ni ang kinaiyas kalibutan. Og dinhi nato makita nga ang kalibutan kangit-ngit. Si Kristo ang kahayag. Apan dili gyud makabuntog ang kangit-ngit sa kahayag. Mao na, bisag gipatay si Kristo, nagpabilin siyang buhi hangtod karon. Bisag patyo nato ang mga taong nagbinuotan, nag-alagad nato, relax ra gid na sila. Matod pa sa atong unang pagbasa, pagkatahom sa mga tiil ni Antong milatas aron pagsangyaw sa Ebanghelyo. Nindot kay sila tan-awon mo na ato mga santos, nindot yun kayo. Giswayan pagpatay ang ilang mga mensahe, pero matod pastubag nato sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ana, di gid ta ma-discourage. Kamong mga asawa nga ang inyong bana murag di na gyud mo dawaton, ayaw kabalaka padayon sa paghigugma anang inyong bana nga naas kangit-ngit. Hayagi na sa imong kabuutan o sa imong gugma. Ay pagsigigyaw-yaw kay natakdan sa Hinoon kas kangit-ngit. Kamong mga ginikanan nga ang inyong mga anak gahi kay badlongon anang ilang cellphone, anang ilang katapulan, anang ilang pagka dugay matug, nya dugay sang mubangon. Ayaw mo pagsigyaw-yaw kay naa na sila sa kangit-ngit. Hayagi na sa inyong pag-atiman. Kamusad nga gahi kayong palit og slat, di sa jud ko ma-discourage. Hayagan tamo sa atong pagpadayon sa makanunayong pagbaligya hangtod mapugos gyud mo palit. Labi na gyud nana kay cancer, makapalit gyud ka. Ginoo in taon mo palit ko aron imo kong ayohon, ingos Ginoo, adili ayohon ti kag patay aron ari na kanako. Pero kamo mga buutan kay dinhi sig palit, congratulations, kamo ang kahayag sa atong simbahan. Tanawa atong simbahan, di ba ni Danag na no? Danag. Karong 27 na atay Christmas party, nagkinahanglan ta og litson. Na atay slot. Ako lang ning specify kay 27, duha na lang kaadlaw. Palit mo litson slot. Tag 5,000 per slot. Nahalina na tag tulo, 27 na lang ka slot ang nahibilin. So, palit mo. Mahimo gid mong kalipay sa atong mga mandated organization, sa atong mga ministries, sa atong mga chapels, o sa atong mga barangay officials nga motambong unya niya ng atong Christmas party. Nganong ato nang gihimong Christmas party aron paghatag og dakong bili sa nag-alagad sa atong simbahan gikan pa atong January 1, 2024 hangtod karon. Lectors, salmista, sacristan, lay ministers, mga youth, ato mga PIMAG, ato mga chapel leaders sa federation sa chapel, ato mga barangay officials nga aktibo sa gayong ni suporta sa kalihukan nato dinhi sa simbahan, atong himuan og tiningob nga kanibang pagsaulog parish Christmas party. Nya kamong naay arang-arangan pagka grasya, ipaambit tag 5,000 ra ang atong slot. Nya kuan ra sa 27 ra sa ni kabuok, siya ro wa gyud 27 dinis atong parokya og sa online parishioners nga naay 5,000. Sa inyong paminaw naa ka ha? Naawa? Kusga?
Hay man aron sila ni Simba o wa. Daig ingon wa tingay pa din. Mao na atong sakit. Mao na mosunod tas Ginoo sa iyang pamaagi. Unsa may pamaagis Ginoo? Siya ang nagpakakabos aron ta madato. Nataw siya sa pasungan, usa ka kabus nga tao aron ang kalibutan madato. Siya ang nagantos aron ta malipay. Siya nagikan sa kalipay sa gingharian sa langit ni antos para nato aron ta makaambit sa kalipay nga gikas langit. Siya ang nagpakamatay aron tagaan tag kinabuhi nga way katapusan. Siya nga way katapusan miambit sa atong pagkatapusonon aron tagaan tag way katapusan kinabuhi. Pagkaninduta ning batasanas Ginoo. Ato ning sundon ha.